Hello guys! Majong adlaw ninjong tanan. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano Family. So guys, karon ding adlaw guys, da ako Alicia. Magbiko mi with Mayor and Junjun's TV. At langin ninyo dyan guys, magbiko na mi. Marong magkabibo mi, kaya nagkauban na pag mga hulo-hulo. At langin ninyo dyan guys, magsugod na magbiko. Sugod na mi, magbiko lagi mi. Dagan sa ka, Aisa. Magbiko, nagamang manager dia, Junjun's TV guys. Arang! Mga kachuchu! Magbiko mi, 2 ka kilo to nga. Isa ka kalirong dako. Dako. Karon ang godron, birthday mo ng Aisa. Diya. Bisa mag-make sa mga single. Giwak-wak. Giwak-wak para ba ni guys? Ay, mag-celebrate ng mga single. Oh! Oy! Gira. Alam ko kwak na ba di sigwan na. Gazed. Unsa yo? Dang. Kami magsabaw yor. Kanang salmon. Pilam ning salmon. 7. Pito pagyapon, pito man eh. Ug pila man kakasalmon, di ba ya? Dang ara sigsayaw, di ba dang mura mag Arang. Nga nining single blessed. Jag. Sagarahan, mura giwak-wak. Isa tayo. Labaw pa ni nga hagay nagtina ko, dapat sa kamot nagtina. Di na din masapo nimo kay tubig ni. Gisapog Pito man 10. ka. Pito yan o. Duha. Daha. Kasi na-arso na tong abuhan ha. Uy, nawa na. Tulo. Ato, ikintid imong tubig. O di na ikin din sa pinto. Tulo na to. Adyo kung limot-limot. Gara-gara. Upat. Upat. Namin lagi na yung kahoy, kusok musika. Upat. Upat. Ato, pakon-kuhan na yan. 5. Diyos sa milimot-limot tayo. Kay, na pa namin yung paghihap na mo. Di naraman na ba? 5 to? 5. Ano? Grabe bisag pagsabaw guys. Kuanan, kooperitan. 7. 7. Okay. Muna ni. Ang- Mag-ampo na patag din mo. Ilaw. Ade, dugangag tubig. Dari tas atang abuhan. Hi, Bing! Bingkoy! Adyo nakabingkoy. Enggak, takob. Nakaligo na ka? Oh, Sami ni. Good pa. Oh, nasami. Ay, shush. Sami man. Aman. Sami pud. Tama to stay rebek kita pagkuron. Masami pud. Bitaw, adyo to pagkura kay. Buko sa tungtok. Ako kuroy sa ikod be. Imo kay nagkudkod na makodang. Barok Yeah, ni gumadang. tigirig. Imo na po nang Ano ba yung kudkuron dang? aga ganing dagko. Tama kimo. Ano ka ko na humando ka oras? Agi ja kuno dako. Ano kita yor? Untuk ano jud ka? Tidak lami mo kung yung kudkuran yun ka. Lami na? Parang taong nagtuwad. Kita kaya wa. Wa. To adad to. Besok na natagurimos. Sugda nagoremos. Kuyawag. Ara lay background. Oy, tikang ka mura mag Murag Photoshop. Love you. Kuya background na kag aso-aso. Kaya lagi background na. Grabe na nga nagkaingara na mga guhag na medyo. Ingan siguro kadi ko kamaukod-kod yun. Ako walang gabi eh. Uwa ka ba eh. Grabe na nga. Hindi ka kamaukod-kod ya. Sir, di ka mao din mo kod-kod na. Lain mo na yung kunturon. Di ka kamaukod-kod yung mga single. Kawawon lagi ko. Mga ka lang ismayor, hindi ni single. Nani kita beta ko. Mga single ron. Kaya mag-date ako kaya. Mag-date eh. Mag-date. Agba-aba. Ab lagi. Hindi ko kamaukod-kod. Ilog ko rin. Kasi Arang pa, nang puron pa rin ako. Siya! Kasi gusto mo magpakod-kod. anad mas pag... Adlaw mo ng gabi eh, kaning adlaw. Kay, Ja! Hi, te. itagi mo. Lamig dito yung jubitaw yor, wala ko na mo tubok yor. Lami na. Hait-hait bintaha. Ala. Prank na. Lagi kinig si John Kachas. Ala, my God. Wala na ko chance, ugma. Wala ko chance, ugma ay. Mamang gulo. May signal. Kabad. Pero ang bakred. Di na, mas moto. Sa mga screenshot, bagi pa na now. Ganun. Ay, sa ganahan. Yan na. Tabangan. Di na, mukod ko sa nirol, kinigabot. Di ka mag-ilit ako.
Hay magigit. Agay ay. Tabangan no? Diyo, di ko tabangan sa mga may labyo. Isang isa na naman jud kay nga niyo. Mga kuha lagi tagnaw, mga sinaw. Oh, mga sinaw mong naong day. Pink. Hingog My mo. love. Ako ko ng isa. Hello, oy, nyoyo. Madaan na nagtuba. Si Kuan, si Boy. Si Boy di ay. Uy, ginoo. Cara! Dali, aram human. Napo ka kilo. Oh. Aram mo dito ka buhi. Ay, napagpatra og bukod-kod. Isa. Ha? Kaya di ko dihakin. Kita man nag-ingkit ya. Di ko ganag oo ako. Di ko ganag oo yun. Etsa! Murag puog. Kamang mga buaga mo. Sado ha tulo. Gipaningit ko agkot yun. Tupad. Halag living oil, kisilag tubig. Maarson si kada ng nanay Lex. Saan dapat ikpahay siyang singot? Aday mo up niya. Joke na. Kana. Batholder. Gara-gara niya. Ha? Kut-kut ka. Ikaw sa kurkurot eh. Kana or map. Pili. Ajo kami na sa inay ato ang ate. Ajo kami sa inay ang ate in taon. Sa ganahan. Haji ko yun. Mating murag karon ba kani ate no? Ate nagkaon na enjo. Kuan, kadang naay sa bato, betlok. Kumuha kag boat. Okay guys, darag ang mga ideyang magbiko lagi ko no. Noon sana ni kay pilit lata man. Na, naghana ra ba jud guys, lata pagkakuana na mo dengag. Jakare magkura-kura ra patadani. First time jadi na ro mag himog ingani ron. Nan sana ni mga ideya dani. Di hampoong malagi ka yor. Arang. Pila mai panagkuan diha. Gamay ra man ri. Unja maka tamis ka kadani. Mangutana sa tang Mother Earth. Matana sa aming Mother Earth guys ha. Ihugdaan pila na medya na. Ihugdaan ag medya. Maluma-luma lagi biko way kalibutan. Guys. One half. One half, One half nga. one fourth disappear. Sa ganahan. Sa paluma-luma lagi biko di man mga no earth man di ay. Mga alamag. Agato ding pilit. Namutana sa tang Mother Earth yor. Hindi kuraw. Kurawon lagi no. Kurawan lagi ron kasi nabot ah. Isa naman. Hala, nagtibuok pa niyor. Awa. Para na ito joke. Okay. Saan ba? Diya, gamit yung isang close-up. Diya, ganahan. Mating ka dyan, nanajinis, klent lagumbay na ni mo, angay ni mo, yor. Oh. Shout out. Diya, shout out. Naidaghas Facebook. Diya, ganahan. Oh my God, lagi. Guys, ning lava cake. Oy! Ning lava cake. Ning labakik lagi. Kuan mo kang taal. Lava cake. May laman na endag mo, labakik ba nag? Malata na. Hala na. Ay, Hala na, sa mana, yor. joke na pud. Ano? Uy, aron tamisa lagi ni ay. Naong, Naa. Sagdi, ma activities. May bitaw na ron. Hani man na, yor. Matangka. Mo jud tuhod. Daw tubigan. Buang! Asin. Asin ko no guys, manunuhay dito. Asin na ni dya guys. Hindi mo ingay nagan sa man eh, parat ni tamis. Mawag kuan. Binudbud. Patumaya. Isa. Mura magka, Paskong huna ko yor. Yung daghan gud na. Ah! Oh. Hala. Ning daghan man lagi yor. Oh, lagi. It's a prank. It's a joke na po na. It's a joke. Nanap po ng joke. Late night, Nagtinarang rabajag ko.
Siya ganahas nagkinarang. Hindi, sa karawon, kay ganahan po. Sige po. Ganahan pa sige kuraw di ay. Adto sa kurawa kay mo gari lagi pud. Maggari-gari lagi pud ya. Lagi po, marisita. Bete paning nansa naman po niyating pilit. Uy, okay naman na yun. It's a prank po It's a prank na itong kanina. Maragi kulbaan pa tagbalik 1/4 yun no. Oops, be mapanood. Na? Okay na kaadyo atong pilit. Kilaman? Di na. Hadyo lamang kay nagdugo. Ina na let's. Okay na lagi. Kilaman ay. Na okay lang yun ay. Na okay siya. Kay puro mata okay. Kabatay. Mamali, lip ka ni ama. Kiss ka ni atong kani ha. Kalaki. Sabi mo itong pamarani. Okay guys, dara may naglahugay dari sa wa man pay mga himi dari. Elisin magaris abuhan kay mga paso unsa mi. Sapi na po doktor. Bayon. Ngani din ni nay. Ngani malalami og mas lami pud tong kinugay nay no kay mo brown o mo itom. Mo itom nay mo pink. Big pinks ay sa. Ganahan. Kani may okasyon meron. Birthday na. Sa mga single blessedness. Mga single blessedness. Ganahan. Lord. Lord lagi. Wah, ba gazet. Ang medyo uy, ang pilit ka. Ade ara. Di aram din ka tugbi. Kas ani ro. No, oh. Ni ara ni. Kas lagi kapulikin ate Aisa. Si ate ay. Pag may kay pasok tara ni be. May abot lagi dukot sa taliwa. Hello. Kuya mo na mas tunga. Mo na magahan naglubi ay. Gapo, baka na yun. Hindi mo rin paglali magbiko na yun. Lahugay ubi. Hindi dahil lali magbiko. Awan lagi ugwas kuya. Kuya Junjun sling ko an puli. Napiluwag nga grabing mo kadak ang tao. Nga, ganyan, sakto rin kong datike. Maglugos po taghawid. Hala na, hindi naman kumang hugay na eh. Luod sa oy. Reklamo. Palaban. Uy, ginoo, first time ka din na maglahugay kong biko. Na di, anak katong madaming abot na. Puso madam. Hindi, di lalim na. Buiga ka. Singat-singat, mali ka dali. Ala, day dukot lang. Meron maning dukot. Mukuan gani na ang kaha. Kaluwag ay! Moruling. Muruling gani na. Duha, tabag duha. Arihe dito sa mga un. Di lagi, maghihinan awag. Arang. Sige, good. Oh, ato barbara kay bakhog ng mga bawo diha. Hala, humot pa di ay! Ja, agdi mo kaon. Kaon dali tambo na. Ah. Murag dagdag na ba ning luwag? March. Ugma. Ang dayor. Ano man? Kasi sa bukala ng garang yung maghana! Uy. Naalabaw pong huwoy. Ay, sarad yung maning hawoy. Huwoy nay. Mura po ko na puwa. Ugma. Nag-istorya pag wala puwa nay. Kuha pag emote. Puwa galing imo. Imo ka na pa init! Napay puti atong butangan datong haraman tong Lamis. Itong gitaguan. Lamis sa palihog ya. Buta init, buta nga yung pasas! Pasas. Ano ibutang gani, lonok? Tulog-tulog mo ka. Ay, uy, hala, guwang nga lagi gatong kuan. Ingan ka kuling jug kuwang. Hala, Kuwang ako, kuwang. Utro na po sunog! si ara ka cute ag binatangan. Marag pud na ako cute. Galahan. Pero kisakit tagawak. Pero di na maka 5 minutes. Huwoy. Kari puti dah! Kana! Sa hilig yung puti. Kit, andyan siya. Andiyan siya puti yo. Potes, kuan. Parang sa pambabulikan. Ibulit. Nanay. Wala ka rin niya. Wala ka. Buli ka na lagi Junjun TV. Mapad buli ka na. Buwag lagi kay. Kasi una na ba yan? May batasan na narapos ang gaon. Ako na. Wow, ikaw. Hanin Tiya! Mag-away ba rin?
Magkuro, mag-away. Namuwala ko kang pa, si kamot yun na rin sa mga kayor. Abulis ka rin bitaw. Abulis ka na lagi. Hindi man abulis ka rin. Ugatong puti. Hindi na paghatong puti, abulis ka na. Butngi na itong brown. Butngi. Naisin brot na. Eh, murag. Magkagwanta. Di ba? Kuya Junjun ba? Naisin brot. Buyag. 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 Ikaw ba dudang? Buyag. Mm. Tabag adto. Wa na ilate? Arang luod sa na pangarawa. Ijara pa ng pilit. Karon na humana. Kanang lumana. Kaniya ipabunot. Na, bulis ka na, bulis ka na. Maskara. Puti, butang eh. Buti brown kana. Nang may hilig jig bulis ka. Angang. Nadidibulis ka rin. Bulis ka lang day ka dyan na. Ala, bulis ka na. Sige. Okay. Kani buti na. Ate kong joke ran eh. Sana ka sige ang kamot na pila. Si Hadlok jig maigaw gijang kotek. Matilapos. Hindi ko. Tara. Antay mo na itig. Tuwara ka motoran. Namao ba ni atang mga malagit pink? Namo ni biwa. Insian. Namo ni. Komenday. Comment po, namao ba ni? Namiman. Celebrate. Basag lata si Salamion. What's up? Kasag lata, pero lami. Gay. Nagluod na mo guys. Kamera pa din nagsabaw kaming tulo. Agpan pa dyan guys. Sabo pa dun. Pagtakas pa dyan namin spilit, imbes kay agpilit mo isa ko, agkunot na may isa ko. Mga Dennis Mayor dyan. Pao siguro nang nalata. Dami ning nalata kay agkunot man ang imong isa po. Namiman. Lanay po, boys kara ko no. Agato na. Lami, lagay bisag lata. Lami, lagi kay lami. Pagkakibeko. Ay. Ganahan. Agkara, lami po. Lami na lang, okay na lang. Delikado, ma'am. Naksa po. Valentine's Day. Happy Valentine's Day ninyong tanan na. Labi na ni Mother. Nanay Let's. Uy, sabi na puti. Dapat ito eh, brown. Banha ka ning great pata. Parang mga. Labay chocolate nga nag-aras-aras yor. Makatingog. Kari na may ahar yor. Ang ihatag ni mong luwag nga. Gamhanang luwag. Baguhan ko mo ang lens dang. Artista nga. Kwenta. Nanguhag ko. Ang dukot man. Katong ako ha. Pwede pa mag-video picture kayo. Ay mo ganing dukot tali. Anong ganahan ta? Di ba Naging sa dukot. Ate na saan ba? Kasi, wala ito na mao. mga gago pa sa kaya ka-picture me! Grabe kang singot no? First time din may naglahugay na ni Oging nag-bukikian sa tunay. Di bulis ka. Abulis ka na din, hindi Bulis bukikian. ka ba yan ha? Bulis ka. Nang kita mag... Kung ano okay. Awa. Grabe din ang among manager. Junjun Stevie. Kami na. Ay nila. Tay, mga muse. Muse gyapon. Pero dia nakatang kinamusan. Oh, kinamusan. Nalagay ubos. Kita na lagi yung mga nagubing. Nahugasin na. Yung mga murag mga nasabot sa kaliro nakita na. Grabe singot to yoro. Pero gwapa gyapon. Diyan, ganahan. Ha? Kagwapag mo sin Ang wow ba dyan? Gwapa naman daan. Gwapa gyapon. Kita ko kang mga Diyan, ganahan. Yor, gwapa lang yun. Naluto na kamang beko guys. Salamat po sa kamuti sa mama ni Mayor.